si Jesus, gikan sa bungtod ug misunod kaniyang bagang panon sa katawan. Unya midul kaniya ang usa ka sanlahon, ug miluhod sa iyang atubangan nga nag-ingon, Sir, kung gusto nimo makahimo ka pag-inlo ka nako. Gihikap siya ni Jesus ug giingnan, gusto ko mamamayo ka ug gadihan na ngayo siya. Gihikap siya ni Jesus ug giingnan, gusto ko mamamayo ka ug gihadihan na ayo siya. Unya miingon si Jesus kaniya, pamati ayaw kini isa bakang bisan,